Sa atong Ebanghelyo atong nadungog, nagipahimangnuan ni Jesus ang iyang mga tinun-an sa unsay mahitabo no sa umaabot na siya mubiya sa makadyot no sa ilang pananaw. Apan dili sila mag-inusara, no? Dili sila mag-inusara. Ikauban nila ang Espiritu Santo. Unya sa panahon mga mubiya no si Jesus kanila, ipasidad-an sila nga makasinati sila og mga problema, mga kalisod, mga paglutos, mga kagubot, mga kalibog diha sa ilang pagsunod no kang Jesus. Apan miingon si Jesus kanina, lig-una ang inyong pagtuo. Hinumdumi. Ayaw kamo kahadlok kay gidaog ko na no ang kalibutan. Mao kini ang pasidaan ni Jesus no sa iyang mga tinun-an. Mausab kini ang iyang pasidaan no alang kanato nga iyang mga sumusunod karon. Adunay duha ka butang nga atong hinumduman sa atong pagsunod no sa atong Ginoong Hesus. Una, ang mga kalisod, mga problema, mga pagsulay sa atong pagsunod sa atong Ginoong Hesus, normal kini. Muna nga di ta matingala ni ana. Gani adunay bahin sa kasulatan nga nag-ingon no. Kung gusto ka mumusunod kanako, pas-ana ninyo ang inyong mga krus. So ingon pa nila, to follow Jesus is not a walk in the park. Inaamagod tay sayop nga panghuna-huna ba usahay nga kung musunod gani ta sa kang Kristo, magbinuutan ta, maghimo sa mga maayo nga mga buhat, murag exempted na ta sa mga pagsulay. Exempted na ta sa mga pagsakripisyo, sa mga problema. Mo'y kasagara ato ang huna-huna. Munang akong ato kining masinati, mangluod dayon ta sa Ginoo. Kay nagsunod lagi ta sa iya, nagbinuutan lagi ta, nagsimba ta matag adlaw. Dili no. Gusto pud baya ang Ginoo nga magtubo ta. Nang malig-o ng atong pagtuo, magtubo ta isip usa ka tawo no. Kay diha lamang sa mga pagsulay, diha sa mga kalisod, mga pag-antos, diha mo kana siya mga oportunidad, mga opportunities no. Nga magtubo kita sa atong pagtuo sa Ginoo, magtubo kita sa ato ang pagkatao no. Umutubo kita isip usa ka tawo. No? Di pud baya mo sugot ang Ginoo nga di ta mutubo. Di pud baya mo sugot ang Ginoo nga di ta malig-on. Di pud mo sugot ang Ginoo nga wala tay kanabitang kinaiya no sa paglahutay. Nya asa man nato na matun-an diya sa pagsinati nato sa mga pagsulay, mga problema, mga kalisod sa kinabuhi, pagpasan sa atong cross. So una, atong hinumduman, sa atong pagsunod sa atong Ginoong Hesus, normal lang yun na makasinati tao mga pagsulay, mga kalisod, mga kasakit, no? Mga pagbudlay no sa kinabuhi. Normal na siya. Ikaduha nga atong timaan, yes, tinuod, no? Ato kining masinati, kining mga pagsulay, mga problema, mga kalisod sa kinabuhi, no? Apan gipahimangnuan kita no sa atong Ginoong Hesus nga mosalig diha kaniya ug dili kita mabalaka. Ingon pa ikaduha no nga atong timan-an, trust God more and worry less. Usbon nako, trust God more and worry less. Kay nga naman kontrolado sa Ginoo ang tanang mga butang. He is in control of everything. Doon ako'y paborito kay nga salmo no kining Salmo 16:10 nga nag-ingon, be still and know that I am God. No? Sa Bisaya, ayaw kahadlok o hinumdumi, ako ang Ginoo. So sa atong pagsinati ni mga pagsulay sa kinabuhi, mga kasakit, mga problema, atong lig-uno ng atong pagtuo sa Ginoo. Dili kita mabalaka, kay ato siyang kauban. Usbon ako, trust God more and worry less. Ingon pa nila, the more you worry, the more you hurry to the cemetery. Kung the more ka nga maguol, mabalaka,
mahadlok kay wala lagi kay gisaligan. Na, dali lagi kamo adto sa sementeryo. Usbon nako kining duha ka mga butang nga atong timan-an no, sa atong pagsunod no, sa atong Ginoong Hesus no. Una, ang kining mga pagsulay, mga problema, kalisod sa atong pagsunod sa atong Ginoong Hesus, normal kini. Ayaw katingala ni ana. Kay kana siya mga oportunidad aron malig-on kita sa atong pagtuo, mutubo kita isip usa ka tawo. Ug mao kini ang gidahom sa Ginoo matag usa ka nato. Ikaduha nga atong timaan sa atong pagsunod sa atong Ginoong Hesus no. Let us trust him more. Trust God more and worry less. E nga naman, he is in control of everything. We have nothing to worry. E nga naman, sa atong pag-atubang niining mga pagsulay, sa atong kinabuhi, adun natay kauban. Mga atong Ginoong Hesus. Sa katapusan, akong usbon, no, katong paborito kay nako nga salmo, ano ato kining mahinumduman, no. Ayaw kabalaka, hinumdumi, ako ang Ginoo. Be still and know that I am God. You have nothing to worry. I am always with you in your sufferings. Amen.